So guys, maghiglag na ta sa duyanan. Kay kuan. Taman meron din sa bukid. Dayon. Sila naglingkod. Muni-muni. May trabaho na mo sa pagkakaroon kay sunod mga adlaw balik naman pud kay dili na bira si Semana Santa. Disod pud magsige na lang tag Semana Santa ani para maka kuanta, pahuway. Wala mag-relax muna ang person dito sa ilalim ng mangga. O mangga na una. Dere may magduyan-duyan. O, transfer na siya ang residence. Welcome! Welcome home, day! O, manglimpyo na sila guys. Kaya magplano na og asa niya ibutang iyang manukan. Kaya magbutang sila og net. Kaya nagpalit na sila net para ilang manok dili na mga ligsan. Kaya daplin kay karsada diri guys. Anhaw na to na ilang piso niya diha na guys. O, daghang kay piso diha. Anhaw na to na niya diha. Ang hinapos sa itong kusina. Si Risa, naganda mo pagkaon. Magkuhan may magkakaon mi guys. Okay. Nagsugba ni siya bulad. Ando doy drinking sting. Pag-hi doy. Ayaw ko bidog yan. O yeah guys, kay. Mato man ni sa ubos kay. Ha? Makin. Kay magplano man ni sila guys, kay maghimo ni sila og poultry. Pero dili mga boiler like that pa. Kuha nila guys, Bisayang manok. Breeding. Simula na ang proyekto nila guys. Dito sa bukid. So mayang hapon is ano na yung mga manok dyan pasulod. Pasok pala. Papa guys, magkuha na siya og kanang mga stick ba para ilak sa kuan sa net ba sa ubos para dili maabrihan sa mga manok. Inutusan man ako nila guys, magdala daw ng bato. Pero wala man akong mahanap. Mapay kabaka na ko aron dauban na diha. Guys, pakita ko sa inyo kung si
Sinong nagtampo dito sa amin? Ayan guys, nagtampo man yan kasi yung garden niya sinakop ng manukan ng China. Oh, yan, nagtampo. Pagka magtampo ma, kasi mag-ano man dito, mag-alag. Yung mga nagtrabaho, magalit na yun sa akin guys, kaya hindi man ako tumulong. So, magdala naman tayo ng bato doon. Bukan ni, huwag man ako na binahaja, ako na yung o diha. Anak na dia anak ko kaya. Ay nag-ipaabot di anang nang kuan. Hindi na sabi sa ni. O guys, nagdala na ako ng bato. Sino pa ginilag ini? Oh, kana Bida na. Sabi na yung agmirile. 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 Hindot bitaw, marag na sa Amerika. Naglaban na food me guys. Dito sa sapa. Muna mo Easter Sunday. Adlong bitaw po ko dagay nigsalong bitaw kay mura kog matuo. Ang iyang mabaw kay bubuo ra kayo. Ayun kag mabaw pa dito dapat ay nag-slide na. Si Risa nang laban na. Oy, bata pahak to day. Ano lang dito niya? Tambok mo kayo. Di nagbalon ko guys kay mo pa may pagluto ko. Di mukaon ko dito masama ko kalangan. So tinulang isda ug bulad ang amo ang sudan. Dayon. Picture pa diri oh. Kakabang ito. Mukaon? Na happy Easter. Mangaon. Oy, manghatag pa dito. Oh, anyo ha.
gabanaan. Nakaday. Nangal ba sa sabon? Sa ali-ali. Ah!